Mga kabukid, ayaw kawala og paglaom. Kay bisan pa man ang gahi nga bato, kung kini padayunan og tulo sa mahumok nga ulan, maabot ang panahon nga mabuak kini. Buot pasabot mga kabukid, ako magporsige lang kung magantos, bisan pa ang pinakalisod nga mga pangandoy, makabot kini sa maabot nga panahon. Kani nga pulong mga kabukid, gikan ni sa usa ka Romano nga poet sa unang panahon nga si Ovid, nga nagkanayon, guta kabat lapidem, nangabot pasabot a drop hollows out the stone. Ug kani nga panghitabo mga kabukid, kani nga phenomena gitawag ni siya og withering. Parehas ra gyapon ni siya sa pagpanguyab mga kabukid. Kung ang babae balik-balikan nimo og pagpanguyab, maabot ang panahon mga kabukid, bisan pagdugay na kay nga panahon, musugot ra gina siya mga kabukid. Either nakagusto siya sa imuha or nasumhan na lang jud mga kabukid, maong sugot na lang.